I love you more than you know, Ramil. I love you. Ramil! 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 Kapagod sa akong phone, ha? Hello? Nagising. Si Jody ni. Ang makisulti unta ko sa akong amiga ng B. Palihog lang. Ikaw dahil na, Jude. Oh, di, aman. Kalit sa akong tawgon. Oo, sige, salamat kayo nang ha. Gimingaw na mong gugail ko niya. Dalia! Si Judy! Mga amiga! Dali! Watwata, Jude, ha? Diyan na siya. Dali, dayon! Kamu lang niya pagsulti, ha? Dali! Dali! Ano yan, ay? Hello, Judy! Yan na mga amiga, dayo. Kamay pagsulti. Thank you, Yaya. Yan, sulti ka na, ha? Sige, Sige. salamat. Hello, Yads. Hello, Yads. Kumusta? Baka kun mo ingon ko nimo nga okay ra ko. Yads, na ako ibalita ni mo. May trabaho na ko. Lipay kay kuron. Kay baw ka, Yads? Butan kay akong naamo. Stay in ko din sa ilaron. Kung gusto ka, i-recomendar ta ka. Basing katagan kag trabaho, Yads. Maluluyon man siya, Yads. Dili na una ko magpaang-ang, Judy. Mabdos man gud ko. Unya na nang tingali kung makapanganak na ko. Nalipay ko para nimo, Yads. May ka. Nasulbad na ang imong mga problema. Ako? Pero nilang magsakit ang akong dugaan. Yads, ano bang nag-antos man ka din, ha? Nganong dili naman lang kamo pahawa? Dili ko na akong pahawa, Yads. Kung dili ko kalimpyuhan ang akong pagkatao. Dili man ko mutuo ba na magpabiling tinaguan ang tanan. Nahibaw kong nagtanaw ang Diyos sa mga pangit ko. O nahibaw ko sa umaabot ng mga adlaw. Hatagan na niya gusto siya ang tanang nahitubo sa akong kinabuhi. Sige, ha? Musuroy raw niya ako diha, ha? Dadon ta ka din, he. Sa akong gipuy-an, ipailaila ta ka sa akong amo. Ha? Sige, Yads. Maayos ang makagawas-gawas ko din sa bahay. Muanhat niya ko, ha? Sige, sige. Sige, Yads, kay cellphone rapid akong gigamit. Sige, ha? Bye, Yads. I-text na lang dahil ako ang address para makaanhi ka. Okay naman ang akong amo, butan man. Sige, ha? Bye, God bless. Yaya. Malipayon man? Ha? Malipayon kaayo ko alang kang Judy. Nga naman? Yaya, nakatrabaho na gid si Judy. Maayo man ko ng tao ang iyang amo. I-recommend man tagani ko niya, Yaya. Unya! Maayo noon na! Aron, mabasic ka, di na ka masigil una-una sa imong problema. Unya, unsa may imong desisyon? Mo trabaho ko, Yaya. Pero unya na ko makapanganak na ko. Pangandam alang sa maayong kaugmaon sa akong anak. Day, kung kaugmaon sa bata ang hisgutan, secure naman na, bo? Merkader good na. Ha? Dato ko na sila si Ramil, Dong Ramil. Sigurado na ang kaugmaon sa bata, basta wat ka na'y angay kabalakaan pa. Asa man ka mo angkon si Ramil, Yaya ba? Nga siya gyud ang amahan sa akong anak. Pero mo fight man gyud ko ba? Mahimong ipadian itas ko ang bata. Lamang nga kapamatud-an ko ni Ramil nga siya gyud ang amahan sa akong anak. Mao gina dahil sakto gina. Ano naman kasi tabi ka? Gadayan yung anda mga panihapon kay malakaw ni si Ramil. Mag-bar hopping ni. O
O mga tumi sa KTV Music Lounge. O after that, mga tumi sa casino. O human sa casino, mga tumi sa motel. O mag-overnight mi dito. Sige na! Dali na yung liho! Mura mo mong wala ko! Sakto mo ka mo sa sweldo! Iyak-iyak na rin yung mga naong. Pagdali mo ha! Andaman ninyo pa ni hapon! Ramil! Babes! Babes! Ramil! Oh, Ramil, babes. Iya lang. Day, ayaw pa luba, ha? Ayaw pa da. Alkansi ka. Hilas niya. Murag siya'y asawa. Sige na, tayo. Tiwas pa ko sa akong trabaho. Day, ayaw pa da, ha? Alkansi ka. Kung magpada kasi ang paigat-igat. Sige, kayo, magtiwas pa ko sa akong gibuhat. Babes? Babes? Wa pa sila kahandam sa panihapon. Ako na bang gisultihan si Leia nga mag-happy-happy taron. Mura magikapoy ko puli. Kamu na lang kasi mami ang manglakaw. Naunsa man ka? Dili mahimong dili ka mukuyog. Kinahanglang mukuyog yun ka. Apil na sa atong drama, Ramil. Okay, sige na lang. Thank you! Naunsa ba manghawak ka man? Hindi na lang good. Grabe as tahawag. Iya pag ginagitaw na ako. Ayun ang usbang imong gibuhat ha. Kung di ka gustong masakitan. Okay na siya, uy. Ma-hurt lang ta. Hindi ka kamaong hatag og konsuelo na ko da. Para ba sa bunta malipay ta? Sige na lang, uy. Ariyo na ako si Tita Carmi. Basin o ganahan siya mukuyog. Mura man gihapon kung magpalugar ta, wag kay kapuslanan. Iglas pa kas langgam nga manatad. Sige na lang, uy. Bye. Mga tala. Ano na? Ano lang sige kaguol din ha? Masulbad lagi ng problema ha? Amot bitaw dong. Murag, gisakitan lang ko. Bilabay ang Pasko. Ang bagong tuig. Napuno mi. Napuno sa problema. Murabag. Ang tanang kaguol ni amuhan o sa among pamilya. Ambot, di ba kani tungod na ko? Mut bitaw unta ko nga magpa family tree healing ko dong. Pero unsaon man? Wa naman sila. Naginusara naman ang ko. Wa mo ka magmusara dola ba? Ako day. Imo naman kong pamilya. Dagan kayong salamat di mo dong. Kung wa ka pa, ambot. Kung unsaon ko na lang hakin ng mga problema nga nag-abot-abot na ako. Lola, ano nakaingon man ka? Tungod nimo gihason mo sa problema. Makasasa manggod ko ni Adto dong. Sa batanon pa ko. Naglunang ko sa lapok sa kahilayan. Nagbaligya ko sa akong dungog. Sayo man kong nailo sa ginikanan. Mao nga nag-inusara ko. Igor akong nakagraduar sa high school. Nya nakaemay ko babaeng buglupad. Mao nga hangtod ako nahimos ang babae sa kagabion. Nagbasol na ka na, dili ba? Odong, gani, dihang nanganak na ko kang santi,
mipauli ko sa probinsya ug naningkamot ko pagtikad sa yuta kakabilin sa akong ginikanan. Pero ang maong yuta nahanaw na mo tungod kay may mga taong hakog dili paigo nga gisakmit ang among bahay ug yuta. Gipabilanggo pa yun si Santi nga way sa ug karon si Leo na sab ang gipabilanggo nga way sa. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita